Yung buntag sa tanan guys no. So good morning for another day, another video na po. Ngayon guys, tuyok-tuyok pa ta sa atohang palibot. Ito ang update sa aming palibot guys. Tapos magtugbong day ko. Kasama ko si Mumim at saka si Yayang. Kasi sinuyo ako sa mama niya nga ipabili ng sinina para sa recognition. Okay, tigra man jud ta. Unya sa kong dress dahil salamat Madam Tots. Dili na jud ko mag lisod-lisod sa kong mga sinina no. Thank you Madam Totsi sa mga blessing na imong gihatag kanako. Para mong tanan. Og salamat po day Madam no sa mga support sa tanan. Oh, God bless na tong tanan. Hala, hi guys. Kuno igna si Madam Totsi, igna hi guys, igna. Oh, di hi guys. Si Zia, manilihig si Zia. Agoy Diyos ko. Manilihig para malimpyo atong palibot. So ito yung kapatid nako na si Yayang, so kasama namin siya kasi magkuha ng grocery sa kay Helene. Tigraman mi. Yeah, ito yung mama namo nga gwapa. Oh, manang-mana kami, di ba? Charot. Sige na, Joy. Unsa man na? Unsa man na? Delta. Delta o danay butang. Tuwa sa rima pula ha. To 25 na. Oh. Ha? Chocolate. Unya di ay thank you so much Madam Saragaga sa bag nimo gamit jud kayo ni Madam. Thank you so much sa mga blessing na inyong gi-share kanako. Let's go yang. Oh lagi. Go. Nami kayo ang timpo kay akuan kanang unsay pangalan dana init kay kagahapon uwan ni so naguna-una na si Maumin mo. Wa nami kadaganan tubig kay gikuha na sindangan impas patatas. Uman sad lagi na no ang mga tao nga isara ang makakuan purot tanan daghang kay mapiktahan. Ang binuangan man ang hos ang pangputulon. Binuangan so gikuha sa sindangan. Daghan gigamit din ito pita. Gawa sa daghan mo gamit. Kay wa may problema kay pang tubig, pang sabaw kay kinatin-aw limpyo man kayo. Di gid ang uban pang tigbas-tigbason ra. Ang hos ag kabuang ang mga kon ba. Is magsakay nami unya ang amuhang driver ang akong angkol na kinagwapuhan. Charot. Napo ko igagaw nga gwapo. Kinagwapuhan po din sa purok size. Bitaw. Patugbong nami. Mumim ang takti. Ganyan talaga ang buhay probinsya. Ala, Ginoo ko, ayaw pagkakilingin niya.
Madam Helen nga ipakuha niya. Kami niya yung ama ko tinumin. Dinimim. Tindog mim. Naa si Mimim hala nabaguhan siya lantaw-lantaw sa mga lungsod ay sa mga tao guro ni lantaw siya. Kadaghan ba ni nga lantaw? Nana? Magbaklay rata. So dani mi magbaklay mi. Kay magkuha mi sa grocery ni Hilin. Ali ti. Ali dani. Dani ra did niya ka. Ala bi, dako kayo bi. Nagtingog ng para pabuhol. Wadto na migbuhol. So, ngayon, muni Mao na daw kuno. So, maghuwat-huwat na may Dani no kay Dani di ay kuanan sa online. Magpalit ko sa kuan lang da kay ako. Kaon naman ako ning biscuit. Ay, biscuit. Daling basket. Then, awin daan ang kuan. Kapay da. Lahat sa katagan. So kani di ay ang grocery nga kuhaon na mo nga gihatag ni Madam Helen. Ay nga gi-order ni Madam Helen no. So amo ani kuhaon. Wow, sana all ang biscuit, maraming biscuit dyan. Itlog din. Asa pa kay kuangan pa na. Ay dam, ibilin sa ninamo kay napay man may pwede ra. Kay naa pa may paliton, napay ipapalit iyang mama gudani man. Ay basi malimtan yun ito ka timasi baya. Sa palete. Asa ka nang giingon? Kanto ra nato kung gusto ako lang ipailalom dana oh. Sige lang kanila lang ko maglakaw kung dili mo dugay kayo. Agpalit ra ka to yung bikasya amo na. Ayo ba ay niyo. Dili lang namo danit dia. Oh. Dali lang ko dili lang sa ko maglakaw. Dani di ay bulan. Kahit mo kuan kita. Sama. 4,000. Ako nagunit ka na. Ala, ako nanipalit sa tagpunan. Maguna din nagbigas yan. Sasa niya mama. Kasing na dani. Ilan ni Abu Anros. Sukara na may magsulod kay perti na mong singot-singot no. Luya kay singot-singot. Inahin guys, tignan ba kining mamakita na. Dali. Loy kayo niya karon na may kipirting pag nawa diya sa sulod niya. Ang atong sipon dani. So mag pahuway sa tagamay dani sa gawas niya pag okay na ta sumusod na dayon ta kay aircon maguna guys na kuanan ta subawan ta di lalim siponon di ba gatin hay guys just niya di ay mangita di ay miog sinina daw para recognition no. So iyahang mama di ay dani maoy na papalit unya tigramis tigpalit tigsugo rami sama ko ang kapatid ko masiyayang busy po na siya kay si Hilin po na kontak-kontak po niya tulod na tayang tulod na tabi og sa dihang nakasulod na mi so naglantaw-lantaw na dayon mi no. So voice over ta kay na ay sounds. So gauna-una na si Momim oh. Dani pa mi og siyayang no gasuri-suroy mi pabugnaw-bugnaw mi sa Labugs Anros. So nanaka na dayon mi. Nagsaka na dayon mi kay among tuyo ang sinina man og ang sandal unya si Mumi gahilam-hilam na sa manikin agoy Ginoo ko ang taga-bukid lahos na siya dito naghilam-hilam ba na siya sa manikin na ng mga bata nga mo pa maka
tugbong sa lungsod in town. So diha na ang mga sinina nga mga nindot. So naglantaw-lantaw na si Yayang og si Momim. So ang ako'y nagbidyo-bidyo da nila, nagalantaw po ko sa mga sinina kay daghan kay nindot. Na nagsuroy-suroy na si Momim, galantaw-lantaw, galibog-libog na sila kay daghan kayo ang nindot na mga sinina, charot. Kana diha nindot kayo, pakita na niya yang kay mga nindot pod. Nyang ang presyo mga nindot pod kayo. Tuara. Pili-pili na siya diha, mura na siya mao, pili-pili siyang sinina. Anak ra na siya no, ga suroy-suroy mi. Gapili-pili na siya murag mao, gapili-pili og sinina. Og angayan ba daw siya unya nga pili gamay kaayo. Mo na siya. So nagsuroy-suroy mi dani sa mga sininaan. Lisod kayo ning sinina, daghan kayo kay maglibog taon sa atong palito no. Dito na pud siya sa pikas na side kana diha. Apil na siya yang naglibog na pud unsahon niya pag pili-pili kay daghan kayo ang presyo pud. Daghan po kayo, dagko kayo. So ang presyo raman ang katuraman ang kantidad nga amo ang gipasibuan ra. Kay lagi tigra man ta. So gipasibuan ran anamo. So among yanha din na sa among gipailis og sibo man niya, charot. Unya kana unta nindot na unya kay di man siya ganahan. So ilisa nato gusto man siya na kana ang iya ha. Lisod mo po datong supakon nga mo may iyang gusto. Di ba? Ganahan mo siya ana. So dana jud ta paingon sa iya ha. Pero nindot gyapon na kay guys. No. So human naman taog sa sinina dinhi na punta sa sandal og sapatos. Tuan na naguna-una na siya kay sapatos ang gusto jud niya. Karaw na pud siya diya. Mura siya maoga soroy-soroy. Dito na pud siya sandal. Naglibog na siya pag soroy-soroy ana. Bit-bit na siya sang dala nga mga sinina no. Kay duha man sila lagi. Sayang manghod si Kuko. Siya yang pod pirti pong pili-pili anak niya. Kay ang naglisod mi kay ang ilang mga suluton dili kay sibo sa ilahang kuan. Tiil unya na ay sibo pirti pong mahala. Dili ang budget igo-igo ra jud. Kay tigra man ta. Pasibuan ra nato ang budget budget siyang inahan. So kana pastilan mahala kayo. So dili ta na kana mahal ka so dili na to ma-afford. Dinhi ra gid ta sa affordable. Okay. So nagpili-pili na pud mi, pili-pili. Ang siya dinhi ta ilabugs Andros. Department nga muning pinakadako aning balingwan. So kakapalit naman mi, so dinhi na pod mi sa mga hidban. Hidban na po na siya. Pili-pili na po na siya sa hidban. Mura siya kadaghan sa hidban. Na jud yan napilian. So nindot na jud nga ihang bit jud nga ganahan niya no. Lisod man pod og kuan kay dili man jud na siya motunong. Way lami nga ato jud kanon nga moy iyang gusto. Di siya na sulot-sulot ra jud na siya no sa yayang pod nagkabuang pod og pili-pili unya kay ako lagi gilantaw ra man ko nila kay ako ra may ting video lantaw pod taog nindot ba iyang ipili nya nindot man gud pod sad iyang pilion. So ato hang paliton. Okay, nana ra man na no. Pili bele. Dugay kay mi dana na humano perti na yung nindot kay dana kay aircon man pod pero pag agawas aperting inita mga nindot kay sa nga tanan di ba nagsuri-suri pa counter na niya yang hidban. Okay. May siya maosir pa counter ana. A few moments later. Dahil sa ilan ni Bog so among napalit ang sinina ra. Unja ang sandal dagko ang sandal na po'y gagmay unya dili pod sigo sa budget sa sandal. So mangita mi no magkailin-ilin ta og asa ang brato nga sandal. Okay, dinhi na pod mi sa
Diri ta, diri. Ay, kanina po niya sa taas sa terminal. Magpailin-ilin kita guys, asa to ang mas nakabrato-brato. Kay ngano ang budget siyang mama, so dili kuan dito sa Bugs Andros, so dinhi mangita ta guys, kay duha ni sila ang kalitan. So dinhi pud ta na apoy department nga dako-dako gyapon, so dinhi na pud ta guys. Mag-soroy-soroy. Uy, kalami sa electric fan. Okay, walay sounds. Nangita tara ni guys, mugo man kailangan ko. Ano sa bata? Sandal. Wala ba gid to pasigo yang no? May kaigot niya. Dila na ni. Wala pasigo ta balik ta. Moni ang Balingwan terminal. Dani ragit ang amo ang ne. Si muna jud ni ang last. Dani ya? Tigo gikan ra to pila naman kabuok. May painana na lang siguro yang. Ali diri mem. Pangita habang at sa dahon. Kung di ba yang inani o nindot magudpod inani o. Dana yang. Sig pangita maglisod gyud sa ilang mga sandal. Kay naapoy masigo jud nila pero mahal kayo. So dinhi nagpailin-ilin mi ikatulo na ni namong department. Pagdung are no choice lagi mi dinhi mi paingon. Pwede ra man yang inani yang kani. Nindot pa kanina lang naman. Nindot pa. Wala sigo pagod nila. Mem. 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 Okay. May palagi lisod pag unahon, di na to unahon. Palit sa ipapalit ni Helen. So na. Lipay na siya kay snack na daw. Mura ni imong gikon na snack no. Oh, snack ka pa rin ho nagid siya diya. So naglibot-libot na. Oh, ikaw good. Naglibot-libot ng pinangita sa ilahang mga gamit. Ay naka-akita na jud mi. Ya, karon guys magpabugnaw sa mi kay maguli na ning taga-bukid ayon ini kahuman no. Okay. Ali. Inong pamigkok. Kukok sa mi karon kapirting inita bugnaw nga mo. Hi guys. Guys. Nagkuhan na sa sila karon. Ayan oh. Unlimited kay tulo rami.
Kuhaan din mo tong cheese. Ha? Kaon tagpahan guys. Pan sa may karon ka. Nani man jud ning nakatubong sa dun suno ka, snack na lang ni. Snack din ta Pino. Usahan ka ito ko pamalit. Ako inahan karon. Ugma ako lang yapon. Bantay ko ribo na. Ako kung tugma pa. Anak ang siyayang. Ay lang. Kami dito na nag-snack siyayang. Si Mumim og ako. Blurred sa ginaal sabi. Snack ta guys. Uy, Dilo makuan dito. So dani din sa Go Deluxe. Nag-snack. Panas na mi sa Mapua kay Perti na yung inita. Oh. Tawa-tawa na si Mumim kay naka-snack na siya. Yan balik sa demi ko. Manok. Ang grocery ni Hilin. Nakuha na. Panig daw ko. Hindi daw ng Kani? ang basket. Wala nilabot? Wala. Ang basket mo ibilin. Bili ang sulod. Gamiton lang. Ay, pero kanay sulod ko. Apo! Ang sulod. Ay! Ayaw. Ako sa ni ko. Akin na. Ang basket lang. Inyo na rin gikuha dito. Dito na mo udaan. Gamiton lang niya kaya mag-deliver mo siya. Mao. Ay ko ignayang apilo ni mo ng basket yan. Ang itlog. Uy, Diyos. Mabili ng Laon sa day na adi ay. Kuabi di. Ay itlog ang dinadambi. So thank you very much, madam. So adto nami, pauli nami kay huma nami og kuha sa grocery ni Wilin. Okay na. Bila na asa. Ang dami. Nay amo ani. Amuan tanan. Oh, inyuhan na tanan. Gaghan kaayo ha, bulad. Nami diri sa Mapua. Buting. Ito ha. Nabala ka din. Wa pa nang wa diha tutuyok mi. Wa nakatutuyok mi. Pero dalas ani dito. Ay lipsticks kayayang ni. Yayang? Dan ra sa ko no. Bahok. Day, ako na sa dugma man day. Gihatag ni Ate Yayang. Ako na sa dugma. Ayaw ninyo pagkuha mo, ali mo diri. Butang sa ibutang. Ito pa. Ha? Kumana? Ay, nayayang oh.
Humana yan no. Sumana si GR amo nang intrigo niya ang grocery nga gikuha namo sa Balingwan. So ang giingon ni Helen ang katong para ugma sa mga bata so akong gi-secure dito sa tindahan ni Mamang ang juice ug ang duha ka pajibar para na sa mga bata daw. Ugma inig human og uli unya ang isa pa ka pajibar na apod ni Mumin. Ben bahinon po na nila taga ibi tagsa sila bi. Ilan ni ko mo? Ya, mga bata ni ate ni mo. Manday at kila na. Sige. Kana. Laki na yun. Ako be. Ha? Kaya lapit na tagaan. Si Kuya Diin. Asa ko ba? Lang ang aking video. Hope nga dili mo magsawa sa akohang mga video no. So buhay probinsya. So diri ta magtuktuyok og suguon ta so syempre makadungog kita sa ubos. Thank you so much sabihin na sa tanan nag-support nako. Daghan salamat sa tanan no. So Danira Kukutob, God bless sa tong tanan og bye-bye.